Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Juliana. Hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang ang akong address dinhi sa Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dili masabot na akong bation. Nagsugod kini ni adtong 2018. Ingon ini ang mga panghitabo. Nga naman maglisod ko ginawa. Mubangon ko. Saan na bang orasa? Uy, 2:00 pa man di ay sa kadlawon. Aray, ay, kalain sa akong tiyan. Muadto na ako sa CR. Pila naman ko kaminutos nga nagtukong din sa inodoro. Apan, wa man ginigawas. Naglain man unta ang akong tiyan. Ay, nga naman ka ni. Nga gipukaw mong ko nga naglisod ko sa paginawa. O gipaningot ko bisag kadlawon pa. Init ang paminaw ko sa akong lawas. Apan, uy, kabugnaw sa akong singot. Unsa magkadi ni akong gibati? Nga mura ra ba ko og kakuyapon? Unsa? Mauna, ma. Wagin ko makasabot sa akong gibati ganinang kadlawon. Uy, nga nung wa man taon ka mamukaw na mo. Simbakurig na unsa pa ka. Unsa pa'y nahitabo ni mo? Nakaya raman sa tunako, ma. Nya, nibalik na kong katog. Uy, Ginoo ko. Juliana, delikado in taon ng imong kahinta nga mibalik kag katog nga lain ang pamati mo sa imong lawas. Namukaw ka gyud unta na mo. Wa na gyud ko makahuna-unaan, ma, uy. Kaya ang diha gyud sa akong nauna nga makabalik ko og katog aron malimot ko sa kalain sa akong lawas. Kaya abi ni mo, ma, mura na gyud ko kakuyapon. Maman gani delikado to. Kakuyapon ka man di ay. Unya, may balik kag katog. Maunta na ta na. Pag-ilis, magpa-check up tas doktor. Ha? Normal raman ang result sa iyong mga lab test. Mao ba, Dok? Kuwang ka lang sa bitamina. O medyo ubos ang imong dugo. Wa ko'y iresita nimong tambal. Magpalit lang og multivitamins with iron. Maniya na sadang akong gibati, ma. Ha? Ano man gani, oy? Uy. Uy, kabugnaw ko ni mo panit, Juliana. Ngunaan nilagi ko, ma. Kung masugmat na ang akong bation. Musugbat na gihapon. Bisag nagtumar na ka itong giingon sa doktor nga multivitamins with iron. Wa man to epekto, ma, oy. Basin tungod kay vitamins ra to. Ay, kun mao. Muadto taglaing doktor. Magpa-second opinion ta. Basin kon mahibaw na kita kung unsa ng imong gibati. Kining imong gibati symptoms ni sa anxiety. Anxiety, Dok? Ayaw ka balaka, ayaw padaan. Kinahanglan nga makamao kang mo control sa imong gibati. Kay the more kang mobati og kahadlok, the more nga mo grabe siya. Practice ta og proper breathing exercise. Unsaon man sad na, Dok? Taod-taod na to na akong gibati.
Apan, wa gyud ko'y kalibutan nga anxiety na badi ay ang akong gibati. Nakat-on ako sa pagkontrol sa akong gibati. Apan usahay, musugmat gid siya. Pero at least, nahibaw ko kung unsay angayan akong buhaton. Hangtod nga naminyo ko og nakaanak. Unya, ay! Saan to nahagsak? Damian? Jel? Unsa man to nahagsak sa atop? Ay sus, bungas, lubi. Sige, manggo na pangatagak diha ang putot og butong sa lubi. Kay gipuya na siguro na mga ilaga diha sa ibabaw sa lubi. Kuyawan ako eh. Daan pa ko. Aw nga giduol dayon ti ka kay nakasiguro ko nga ginerbyos sa sab ka. Nagsugod na gani kong kurog og panugnaw. Damian, maglisod na ko sa paginawa. Kontrol na guna imong kaugalingon. Ikaw rin makatabang sa imong kahimtang. Asang to imong tambal be? Pag-inom sa imong tambal. Okay ba nang magsige kog tumada anong tambal? Ah, kanang tambal na ako sa anxiety. Nga nagpasusubay ako sa atong anak Damian. Ha? Dili gyud siguro na maayo. Kay matutoy man sab na sa batang bisan unsang imong kaunon og imnon, Juliana. Hala ma. Unya ma, unsa man ni nako? Nga gipatutoy ko baya si Inday ang tud karon. Di ka rin maunsa si Inday ma. Kun mao, ayaw sa pagtumaran ng imong tambal. Unya ako? Ha? Magunsa man ko ani akong gibati ma. Ay, naunsa masabgod ka ng imong nervyos o anxiety. Uy, wapag yun day na mawa ni mo hangtod ron. Ambot sad bitaw ma uy. Nganong dili man kulungan aning pagbati ah. Ngikapoy na gid ko ini ma. Kanang nervyoson ko. Lami naman ang kitapuson ako kinabuhi. Uy, aron mahuman aning tanan. Baba ni mo, Juliana, ha? Ayaw pagpatakag buka na imong baba kay madunggan kag dautan, anak. Ikaw ragyoy makasulbad anang imong problema. Pero dili sa ingon ni anak nga paagi. May pamilya na ing taon ka. May anak na nagkinahanglan nimo. Maunay ibutang sa imong huna-huna, day. Ma. Ni apa ko, Jel. Andam nga sabton ka. Paningkamot sa taon nga maulian ka. Nganing kamot na lagi taon ko Damian. Pero dili lang yun na ako kalikayan. Nganon dili man ni mawa na ako. Nganong ako may naaini sa kita. Ngano man. Hasol na gyud kaayo ang ako huna-huna nga dili ko makakontrol sa akong bation. Naglibog na gyud ko kung nganong dili man kulungan ining sakita. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May panahon nga maglisod ko sa pagginhawa. Panington ko og bugnaw, unya mangurog ko. Matod pa sa doktor, symptoms sa anxiety ko nun eh. Unsa man di na makakos og anxiety? Ikaduhang pangutana, dili gyud ko makakontrol sa akong bation. Kung atakihon na gani ko, lami na lang gyud ipakamatay aron mahuman ang tanan. Unsa may akong buhaton aron mukalma ning akong gibati. Ikatulong pangutana, nagpasusubay ako sa akong anak. Unya may gitumar kong tambal para anxiety. Dili ba kini makadaot sa akong anak nga gipasuso? Ikaw pa to katapusang pangutana. May maayo bang vitamins alan nga akong gibati nga dili makadaot sa baby nga akong ipasuso? Unsa man sa mga pagkaon nga angay namo nga mga nerbyoson o anxiety? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Juliana.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problems kay usa man ako ka medical doctor, mga psychological, emotional, behavioral, personal problems kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never plan a future with people who don't have a future plan. Bay mo nitong buhaton sa sunod nga mga katuigan pero ang imong gistulayan na wag yun, kontento lang kung sa'yo mahulog ikas langit. So you talk to somebody sa nga nasa future plan kay murag one way ticket ra ug ikaw ray magplano-plano ang imong kaistorya wag yun, plano ay planong muasinso aning kinabuhi So ang atong magtatampo karong adlaw si Jiliana, 30 ang edad niya, taga Leyte. Kung sige, specify ni mo, Jilian, kung taga Southern Leyte ba ka o taga Northern Leyte, no? Kung Southern Leyte ka, maadjong adlaw ni mo diha. Kung taga Northern Leyte ka, maupay na aga o kulop ni mo diha, no? Minyo ni si Jiliana, may usa ka anak, ang sumasa na bati na ito sa drama, dili masabot nga iyang gibati, sukad niya itong 2018 before the COVID pa na no kay nagka-anxiety kuno siya unsa man kuno hinungdan aning anxiety mao gini akong linya kay psychiatrist ba ako Dr. Obra usa ko ka psychiatrist no kini nga anxiety kuan ni siya usa ni siya ka psychological nga problem although not all the time problem na siya. Normal ra gani ang anxiety, no? Kitang tanan mo develop og anxiety. Why mangambog nga di ko magka-anxiety bay? Ligon kay kog inunta personality. Normal ra kitang tanan magka-anxiety. Kano sa man ni siya mahimong abnormal? Ako ning balikon sa makausap mahimo ning anxiety nga abnormal kung ang imong anxiety makaapekto na sa mga activities of daily living nimo. Di na ka makabuhat sa imong usual gibuhaton kay kuyawan na ka. Ay mga tanan ako, Dr. Obra, unsa may diferensya ng anxiety o kahadlok? Ang kining kahadlok or fear, naa kay ma-identify nga hinungdan. Hadlok ka sa imong, unsa naman da, iro nga, usog kayo mo aw-aw. Hadlok ka, unsa man diya, mga naay matumbok yung inunta hinungdan nga mahadlok ka. Kining anxiety, why klaro? Sa mong gitawag ni sa mong pinulungan sa mga doktor, vague. Kinang why inunta mo lagi na way matumbok ni mga hinungdan para basta kay kuyawan lang gyud ka ang mga hinungdan ani na ka sa environment nga dili ka sigurado na kay inunta mga abnormalidad sa new level sa neurotransmitter sa imong brain, especially kining dopamine, serotonin, norepinephrine, mga GABA, amino, butyric acid, mga unsa pa man diha, no? Nga mga neurotransmitters nga ma-abnormal ang gidaghanon, maapektuhan po ang atong mood, atong line of thinking. Uban po niani na ay mga problema nga mga financial, mga medical problem, mga family problem o legal problem, makakuan siya ni siya. Makaapekto po, maka-cause na siya anxiety, no? So basta kay kitang tanan magka-anxiety god Jiliana wala exempted ani, no? Unya kaning unsa may buhaton kuno nga makuan ani. So ang imong buhaton ani is you have to do something about the root cause sa imong anxiety. Kung ngayon grabe na kayo, you seek professional help, no? Mani usa sa akong mga trabaho na atay mga anti-anxiety medications nga available in the market. Mga hingalan lang kong mga pipila, no? Kini mga alprazolam, clonazepam, kini mga selective serotonin reuptake inhibitors. Mao ni akong ipangresita almost every day sa akong mga pasyente nga naay mga anxiety problem. Usually kining anxiety, this is coupled with depression because nobody will be happy if you are anxious. And in the same way that if you are depressed, you feel anxious, no? Or siya buan aron, this will go hand in hand, no? Onya, you have to talk to somebody nga
makasabot sa imong sitwasyon, nga maka-alibyo-alibyo sa mga you go on relaxation technique, no? You do slow deep breathing. Ako nang ginatudlo sa akong mga pasyente, kaya maybe you go on vacation kung medyo na burnout na ka, naman gitawag na to burnout syndrome sa workplace. Kining mo bakasyon ka, mo file kag sick leave, kung kay dili na maayo imong paminaw sa lawas, okay? Onya, you have to reward yourself, ha? Di kay sige lang trabaho, sige lang hunahuna unsay mahimo na to nga mo alibyo tagamay sa kinabuhi, dili lang pod nimo i-reward ang imong kaugalingon. Sa man pag-reward imong kaugalingon, wa mo ginanghatag nako gift, palitan nako akong kaugalingon og bagong sapatos, balitan akong akong kaugalingon og bagong sinina, or matukog mall. Pabugnaw ko dito, labi na karon kay init kay ang panahon. So these are the way nga, mo bakasyon ba ka, maka-afford ka, ha? Pwede ka mo bakasyon Juliana diya sa mga duolang mga lugar, o medyo nagdako kag budget, pwede ka mo adtog Paris or New York pa, ha? Or adto sa Australia. Pero minus tag budget, diya na duol sa ato, no? May mga beaches diya sa Leyte ba? No, may pagpaminaw dahil sa mga taga-Buntok, Southern Leyte, mga taga-Tomas Upos, taga-Sugod, Southern Leyte, ako mga silingan diya sa Barangay Buwak. Or belated happy birthday dahil sa akong tiya nga si Juanita Obra, no, celebrate siya yung 85th birthday anniversary. Nindot kayo tiya, kay kaabot ko ka ng mga pangilaro na, no? Dahil sa mga taga Panaon Island, no, mga taga Limasawa Island, no, kanhag yung Limasawa, kaduhan ako man kana og sa mga taga Pacific towns, no, mayong pagpaminaw yung tanan diha, ha. Dili lang na ko mo usa-usaon, ana gisulat diri si Doktora Aida Abrugar Calamba, no, iya gining gi-chat nako, mayong pagpaminaw diha sa mga taga Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental, ha? Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental, may pagpaminaw ni Jasmine Ligaspi, ni Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba, na mga parinti ni Doktora Aida Abrugar Calamba diya sa Misamis Oriental. Okay? So, to continue, nagpa-breastfeeding ko ni siya. Dili ba kuno makadaot siya ang bata, ang mga tambal unya ngayang imnon sa mga anti-anxiety medications. Dili man kay controlled ba ya ang dosage ani Ma'am Jillian, no? Dili man sad may mohatag og naman sa mga tambal nga mo kuan sa gatas na po'y mga dili, no? So pindira na sa discretion sa attending doktor. Nya akong balikon sa makausapa, do not expect that everything will be okay after 1 day or 2 days, ha? Ang akong pagkuanan ng anxiety, ma-relieve ni siya with the intake of anti-anxiety medications, mga 5 to 7 days continuous intake, pero ang treatment gud ani is mga 3 months, no? So unsa man kuno yung mga pagkaon, no, mga vitamins nga dili makadaot sa baby, healthy foods, no, vegetables, kining mga non-fatty foods, no, o mga rich in proteins, no. Ato naman ang gisgutan sa diya sa Leyte, daghan man kay dihang mga kanang inato lang mga pagkaon, no, mga green leafy vegetables sa kumbalikon, mga fruits, nindot na siya. Likay lang makakaon kag mga something nga maka-allergy kay mo apektuhan baya pod ang imong ingnon ta paminaw sa lawas, no? Ako kadaghan ako mag-experience ani mo kaon kog seafood, so mga unsa man dia mo kuan ko mo develop kog allergy reaction. So wala bawal sa pagkaon gawas kung ikaw allergy o ka di pa masiguro ka high blood Julian kay bata pa man ka. Onya you go and see diha sa Leyte, no, diha sa Tacloban, na diha si Dr. Benjamin Go. Daing na lang Dr. Go, gi-refer ko ni Dr. ni Obra. Ako nang kaila si Dr. Go, no. Daapon siya diha si Dr. Violeta Perez, no. Taghana sila dihang mga psychiatrist diha sa Tacloban City, no. Alright, so hinaot adto na sa kuto nga pagtulunan karon adlaw, especially kanimo Juliana diha sa Leyte. O ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kini akong siliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot na gyud pug ko nga makahatag ko kalinaw, kahayag, ka solusyon sa mga problemang medical nga inyong ipadangat ri kanamo. Ang problemang legal ato ni Bathan ang bahala niana. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Daghang salamat ug maayong